fuel allocation sa matag barangay sa Lapu-Lapu City ibalik. Kon motanyag sila og libreng sakay sa mga tinunan. Kondisyonal di ay ni mga kaigsunan. Detalye sa report sa iron nato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Crystal Joy Feller ka. Live report. Crystal. Ibalik sa LGU Lapu-Lapu ang paghatag og fuel subsidy ngadto sa matag barangay kung motanyag sila og libreng sakay para sa mga tinun-an. Karong adlaw Hunyo 8, mo'y unang adlaw sa klase alang sa school year 2026-2027. Mato di Mayor Cindy Chan, nga sukad nga nagsugod ang pagmahal sa presyo sa petrolyo tungod sa nasinating krisis, katunga na lang sa naandang budget sa gasolina ang ilang gihatag ngadto sa matag barangay, isip lakang sa syudad nga makadaginot. Apan karon gusto kini niyang ibalik apan sa kondisyon nga motanyag sila og libreng sakay ug mahatod ang mga tinun-an sila mga tunghaan matag buntag. Conditional yun. Dapat wapil gid sila sa carpooling. Kaya they will not commit sila sa tagaan, di ba? Hey, actually we gave naman good L300 to every barangay, di ba? So usala po na sa way of serving their community. Anyway, 1 hour, 2 hours naman sad na siya na service tagabuntag. Sigon pa sa mayor nga dili lang kini karong adlaw apan ang pagtanyag og libreng sakay hangtod kini nga mahuman ang school year. Samtang giplanon usab ni Chan ang pag-usab sa schedule sa mga coaster sa syudad nga nagtanyag og libreng sakay nga dili na lang mataghapon apan lakip na usab sa buntag aron nga makabenepisyo usab niini ang mga tinun-an. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ng ubo, hilan at tabad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Feller ka, XFM News. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.